Mayong adlaw, patay ang tulo ka mga minor de edad nga padulong lang unta sa eskwelahan diyang naligsan sa truck sa San Fernando, Bukidnon netong Enero 21 ning tuiga. Dead on the spot ang mga biktima nga gilang sila Jeneline Daungan, 11 anyos ug ang mag-igsuon. Nga ig-agaw niini nga sila Laika Batawan, 9 anyos ug Rika, 7 anyos. Samtang ang nakaligis nga truck driver mao si Rinaldo Camaso, 41 anyos. Migula sa investigasyon sa otoridad nga nakatagpilaw matud pa ang driver sa truck. Rason sa mong insidente, gikonsidera sab ang lugar nga usa ka accident-prone area. Desidido sab ang kabanay sa mga biktima nga patubagon ang driver sa nahitabo sa mga bata. Nakakustodiya na ang driver kinsa posibleng mag-atubangan ug kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Gatusan ka mga senior citizen sa Davao City ang nagtapok alang sa usa ka Walk for Peace rally. Tumong niini nga panawagan ang hingpit nga pagpatuman sa Universal Social Pension nga nagmando. Patasan ang madawat nilang benepisyo. Bulan sa Mayo sa milabayng tuig diyang giaprubahan sa third and final reading sa House of Representatives ang maong sugyot balaod nun. Kung hingpit na nga mapatuman ang Universal Social Pension, amyendahan niini ang Republic Act No. 7432 kun ang Senior Citizens Act nga nagmando sa paghatag og 1,000 pesos nga monthly pension sa mga indigent senior citizens, samtang 500 pesos alang sa mga non-indigent seniors. Tumusab sa mong sugyot balaod nun nga dili maulahi o matagan og importansya ang tanang senior citizen sa Pilipinas. Og mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.